Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo pinaagi sa Pangama sa Mahal nga Birhen Maria ug sa atong patron San Vicente Ferrer alang sa kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod nga mahunong na unta kining panag-away, pagkabahin-bahin sa atong mga leaders o mga supporters. Ato sang iampo ang mga tao nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalit ani atong slots, ang atong mga benefactors and donors nga hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw o kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, bisan tuod, ania pa kami dinhi sa yuta, pinaagi niining imong mga gasa nga mahimayaon, imo kaming gihimo nga makaambit na sa imong kinabuhi. Agaka kami dinhi ning among pagpuyo, aron ubanan mo kami nganha nianang kahayag, diin anaa ikaw magpuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Mikiyas. Ginoo, bantayi ang imong katawhan nga imong gipili, kay nag-inusara sila sa kamingawan nga gilibutan sa tabunok nga yuta. Pasibsiba sila sa basan ug sa galaad ingon kaniadto. Ginoo, paghimog milagro alang kanamo sama sa imong gihimo sa dihang gipagawas mo kami sa Ehipto. Ginoo, may dus ba nga sama kanimo nga mopasaylo sa kasalanan sa nahibilin mong katawhan? Dili siya maghambin o kasuko hangtod sa kahangturan, kay maluluyon siya. Maluoy na usab siya kanato, tunob-tunoban niya ang atong kasalanan. Ilabog mo ang among mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Ipakita mo ang imong pagkatinumanon ug gugmang walay paglubad ngadto sa imong katawhan, ang mga kaliwat ni Abraham ug ni Jacob sumala sa gisaad mo sa among katigulangan sukad pa sa karaang panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Dayga ang Ginoo o kalagko
daygang iyang balaan nga ngalan, dayga ang Ginoo o kalago, ug ayaw ikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niya ang tanan mong balatian, giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan ikaw niya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dili siya mga sabak kanunay, ni magtipig sa iyang kapungot sa kahangturan. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan, nigipaslan kita niya sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglingkod ta sa pagtuon, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kahigayon may daghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nag-ingon, kining tawhana nag-abi-abi sa mga makasasala ug nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Hesus ug usa ka sambingay. Si Hesus mipadayon sa pag-ingon, dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw ni ana ang manghod miingon sa iyang amahan, tay, hatagi na ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw gibaligya sa manghod ang iyang bahin ug milangyaw siya sa layong dapit diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan hangtod nga nahurot ang tanan. Unya miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita o gihatod siya ngadto sa pagkawala gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita o gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buot unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy, apan walay mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop ug miingon siya,
nagasubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan, apan ako ania hapit na mamatay sa gutom. Busa mopahawa ako niining dapita ug mopauli ngadto sa akong amahan ug sultihan ko siya, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo. Dili na ako angayng tawgon nga imong anak, isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pagani kaayo siya sa ilang balay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya ug unya migakos ug mihalok kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay nakasala ako sa Dios ug kanimo, dili na ako angayng tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon, dali mingon siya, dad-angari ang labing maanindot nga bisti ug isulob kaniya. Sulobi usab og singsing ang iyang tudlo ug sapatusi siya. Ug kuhaa ang linaming nga nating baka ug ihawa, kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na, apan karon nabuhi, nawala siya, apan karon hikaplagan na. Busa gisugda nila ang kumbira. Niining higayuna didto sa uma ang anak nga magulang. Sa iya ng pagpauli ug sa diha nga duol na siya sa balay, nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana, nag-unsa man kamo diha? Mitubag ang sulugoon, ang imong manghod mipauli na ug gipaihaw sa imong amahan ang linaming nga nating baka, tungod kay nahiuli na ang nga maayog lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang magulang og midumili siya pagsulod sa balay. Busa migula ang iyang amahan og gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya, tay hunahuna aragod, sulod sa daghang mga tuig nagsilbi ako kanimo ingon sa usa ka ulipon, ug wala ako makasupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may imong gihatag kanako, wala gayod. Bisag kanding na lang unta, aron maglipay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak, nag-usik-usik sa tanan mong katigayunan uban sa mga daotang babay, ug sa iyang pagpauli, imo hinoong giihawan sa linaming nga nating baka. Ang amahan mitubag, dong ikaw kanunay uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayod nga magkumbira ug maglipay kita, kay ang imong igsuon namatay na ug karon nabuhi, nawala siya ug karon hikaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matud pas atong tubag sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon. Lingiyay mong tupad ing na liwat kas Ginoo na maayo o maluluyon. Kung ato gini siyang pamalandungan, kay ang Ginoo maayo man, ang iyang ihatag sa iyang isig katao or sa iyang palibot, ang iyang ihatag kana ra gyung maayo. Dili niya ihatag, dili niya ipaambit ang dautan. Mao na kung basahon nato ang Book of Genesis,
sa unom ka adlaw nga naghimo siya sa creation, ang iyag yung ending, and he sees it saman very good. So kanang imong tupad kay part manas creation sa Ginoo, very good gyud na siya. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyoy gikalagutan nga tao karon, taas ang kamot. Kana bang wa gyud kay gikalagutan, wala kay sigihag kasaba, sigihag yaw-yaw, kanang sigihan nimo ingon ba ikaw ana, kinsa man. Way klaro. Ngano man kay ang bati nga atong nakita, kana manggong bati, mahimo ra gyud na siyang bati tungod na nato. Kita ba? Ang bati naa na nato ni atong i-project ngadto sa gawas nato. Pareha gud ni Hesus, tanawa ha, si Hesus. Ang mga tax collectors para niya mao'y iyang barkada. Mukaon siya, makigkuyog-kuyog siya nila. Pero ang tanaw sa mga Pariseo, kining mga tax collectors, mga makasasala og dili angay kuyugan. Nganong si Hesus nakakita man sa makasasala nga angay himuong barkada. Nya nganong ang mga tax collector wa man kakita nga maayo dito himuong barkada. Unsa may rason? Ha? Kaya mga tax collectors, mga buangon. Naa sila'y pagka self-centered, self-righteous. Garbo ba? Naa sila'y garbo nga sila ragay kamao, sila gay sakto, sila gay sundon. Ana. Mao na inighatag nilag standards nga maunay sundon nya dili matuman kay di man motuman ang mga tax collectors, ila dayong nang butangag brand di kaangay ana mao na ilang i-reject nilingay mong tupad nang di mo lingi liwat sa tax collector. Ay ngano di man kuno ka mulingi be kay wa ka kauyo na imong tupad. Sige, lingi ako no imong tupad niya pangutan-a siya ing na tanaw nimo very good ko. Ing na ako ba very good ko. Tanawa ha, gihimo ag example ni Hesus diri sa atong ebanghelyo. Ang anak duha ka buok, ang usa ka anak faithful kay siyang papa, ang maguwang, ang manghod self-centered, self-righteous. Nangayo din sa siyang bahin. Ang papa buutan kayo, maayo kayo. Nya kay nangayo man ang anak, gihatagag bahin. Unsa may gibuhat sa anak, mingbiya sa ilang balay. Maayo ba to iyang gibuhat para sa ilang pamilya o dili? Di bahala mo diyang hukom. Unya, pag abot dito iyang gastog maayo, tagbaw siya siyang kaugalingon. Siya rin yung nagtagbaw-tagbaw. Maayo to iyang gibuhat, dili. Kusga? Dili lagi. Self-righteous ba, self-centered, nga iya rin yung tagbaw iyang kaugalingon, dili gina maayo. Nya unsa may nahitabo, kay di man maayo ang iyang gibuhat. Niabot yung panahon nga may resulta ang dili maayo niyang gibuhat. Nag-antos siya maayo, nahurot iyang kwarta, nag-antos siya, ni tipo na lang siya sa mga baboy, hasta gani ang lawg sa baboy, dili na siya pakanon. Sa ato pa, mas maayo pang baboy kay naapay pagkaon siya, bisan ang lawg sa baboy, dili ipakaon niya. Unsa may nahitabo, nibalik siya, ngadtos iyang papa, ngadtos ilang pamilya. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Maayo. Unyag kamo pa'y amahan ato. Kung sa inyong buhaton ikakita ninyo, nibalik na.
Luspad kay ignaong, bulingon pa kayo, unsa inyong buhaton? Ika, nakahinumdum pakagbalik. Onya, kung imo siyang kasaban, imo siyang balikas, o nagalisod na yung tawag lakaw, luspad na kayo. O imo siyang kasaban, maayo na. Maayo, dili. Unsa may maing buhaton? Ang gibuhat sa amahan. Unsa may gibuhat sa amahan? Layo pa ganing iyang anak, iya nang gisugat o gigakos o gihagkan. Kung ang imong bana ngadtos iyang kabit, sud sa pila ka tuig, hangtod na sakit niya, gilabay na sa kabit, nibalik sa inyo nga nagkiang-kiang in town kay na-paralyze na, layo pas inyong balay, unsa imong buhaton? Ikaw asawa, unsa imong buhaton? Hain tong sundang. Congratulations kung maliwat ka sa Ginoo nga maayo og maluluyon. Unsa may gibati sa amahan, kaluoy ngadto sa nakasala niyang anak. Ang pinakamaayong buhato nato para sa mga makasasala mao ang kaluoy. Kay ang musunod sa kaluoy mao dayon ang pasaylo. Basta maluoy ka, mo pasaylo ka. So ikakita nimo sa imong bana sama aning amahan, sugata dayon. Nyab imo dayong gakson ug imong hagkan. Nya mo ingon dayong imong bana kay nagbasol na lagi mo siya di na nguhal na mo nagtingog, di na ko angay. Gaagas ang laway ba? Di na ko angay. Tawgo nimo bana. Himuan na lang kong imong sulugoon. Nya mo ingon sa ka, kinsa pa may mosugo nimong galisod na magikaglakaw. Di ba? Kaluoy o pasaylo. Niabot ang maguwang. Ang maguwang gasigig alagad sa iyang papa. Gasigig alagad didto sa ilang uma. Maayo ba to iyang gibuhat? Dili. Kusga. Kana, bright kay mo mga children. Maayo. Pero pag uli niya, nakita niya nga ang iyang manghod nga buangon kay tanan ni uli niya gipistahan, giihawan pag yung pinatambok nga baka, din siya mosulod sa ilang balay kay naglagot siya. Maayo pa to iyang gibuhat, dili? Kusga? Maayo. O giadtos papa, ningon ang papa, dong ang imong manghod na uli, human nawala, nabuhi o nabanhaw, human namatay. Unsa man maayo tong gibuhat sa papa? Ana. Ibutang nato sa atong kinabuhi karon diri sa Pilipinas. Kinsa may nagsunod sa kinaiya sa amahan. Sa ato rong mga kandidato o kandidata sa politika nga nang-apply og eleksyon, kinsa Manila ang duol-duol og kinaiya sa amahan nga maayo og maluluyon para nako mo nay atong butaran. Kadtong mga liwat sa maguwang nga medyo kugihan kaayo pero kusog sa kaayong mukundem, kusog kaayong musalikway, madadara man sa noon kay kay kuan man kana ganing naam sa sense of kaning loyalty sa pamilya, pero kusog lang siya musalikway, makaguba gyapon pamilya. Mo na gitawag og buutan nga naghambin og kadautan, maayo og dautan. No, ang Ginoo di man maayo og dautan, maayo og maluluyon. Pero ang maguwang maayo kay wa man siya mobiya sa ila, pero dunay kadautan. Ang papa mao gyud the best kay maayo og maluluyon. Nya kinsa sa tong kandidato nga liwat aning manghod nga ang gihuna-huna kwarta, ang gihuna-huna
kaning katagbawan nako, katagbawan ang gihunahuna ang iya ra gyung kaugalingon nga may kaing mangilad panahon sa kumpanya, may kaayong musulti nya iniglingkod, gitagbaw ang kaugalingon hastang pundo sa atong nasod adto na padung sa iyang bulsa ato na nang isalikway. Pero magbasol ang saman himuon atong sulugoon. Di ba? Himuon sulugoon kay kaning tanan nga nang-apply karon para pa eleksyon, mga sulugoon man na sila. Mga sulugoon, pero mailhan nato kinsay tinuod nga sulugoon iniglingkod na kay kanang mga tao nga nagpakaaron ingnon panahon sa kumpanyas eleksyon, iniglingkod ana kusog kay na manugo, kusog kay na silang mo condemn, kusog kay na silang mo oppress, ginamit ang ilang gahom kunuhay nga hinatag rasad natong mga butante. Nakaron galalis dito sa Senate hearing ga atong niagi batong adlaw. Ilang napamatud-an nga daghan day kaayo gilapas sa mga senador, nakit-an nila nga daghan kayong provision sa atong sanang saligang batas, konstitusyon ug sa atong mga justice system dinhis Pilipinas nga gilapas nga hasta pagani ang katong balaod nga gipatuman sa kanana ang ICC gilapas gihapon. Mo nay tan-aw sa pikas, pero ang nagdesisyon pod ato nga ipadala gyud si President Duterte ngadto sa gawas nasod, ang ilan ditong side nila ni General Torre, Marbil ug uban pa, do na sad sila'y rason. Naasad sila'y rason base gyapos balaod. Pulos man sila nagamit og balaod. Makaingon sa tama, mahalingi-lingi sa time. Sakto sad. Sakto sad. Gihearing sa mga vloggers, katong mga gitawag og hearing aron maghimo og aid of legislation against aning mga fake news ani sa social media. Makaingon sa tanga, sakto kaayo ang ilang tumong. Nya, maminaw sa tadiri speakers, sakto sad. Unsa may niingon ni Kristo, dili gina ninyo matawag og sayop, di sad matawag og sakto. Unsa may sukdanan ang bunga sa inyong binuhatan. Kinsa may nakahatag og kalinaw og kahusay sa atong nasod. Ang desisyon ba niining nagpadala ni Duterte ngadto sa ICC o ang desisyon ba sa nag-ingon wa lang unta to ipadala, kinsa may mubunga niini og kalinaw og kahiusa sa atong nasod. Kinsa man nga desisyon og binuhatan ang makahatag og kalipay og kalambuan sa atong nasod isip mga Filipinos dinhi og sa mga tuas OFW nato mga igsoon, ang pagpadala ba ni Duterte ngadto sa ICC o ang pagpabilin ba niya unta dinis atong nasod nga anhi lang siya dinhi hiringon og hukban. Naay mga balaod nga isupport nato, pero unsa may bunga anang atong paggamit niya ng maong mga balaod? Maayo ba? Nagpakita bag kaluoy o nagpakita og kadaot o garbo? Muna ato ning pamalandungan, challenge ni nato, material sad ni nato para pamalandungan karon nga umaabot nga eleksyon. Dili ta mobutar sa mga tao nga kansang mga desisyon dinhis atong nasod og mga binuhatan mo resulta sa pagkabahin-bahin, mo resulta sa panag-away isip mga Filipinos, mo resulta sa kagubot, mo resulta sa kahugno sa atong ekonomiya o sa atong moralidad. Mamili ta atong mo promote og maayong mga buhat, labi na gyud ang pagkamaluluyon, pagka mahigugmaon sa atong isig ka Filipinos. Mao ra man ginaitumong nganong naaman tay konstitusyon, batakang balaod aron kitang tanan anha ta mo abide para magkahiusa ta
mapromote ang atong sovereignty. O ato na ginang i-twist for our selfish interest, magkagubot ta. Nga mailhan na nimo kay magkagubot magidayon ta. Karon di na magina ikalimod, gubot magyud ang atong nasod. Gubot gyud. Ge, lingyay mong tupad. Ing na malinawon ramos inyo. Ing na kono. Na malinawon ra. Congratulations, nagsunod si maayo tingali mo og maluluyon. Pero gawas na gayud ang atong kabuang, ang ato nang ipaambit, ang ato ng mga personal judgment, personal interests, maggubot kita, mahugno kita. Og timan-an nato diris unang pagbasa, nag-ingon gid diri, Ginoo paghimog milagro aron mahiusa mi pagbalik. Luwasa kami niining kaulip na namo karon. Ug ang pinakadako yung kaulip na nato, ang kaulipnan sa sala. Pasaylua ang sala para ma-liberate. Pasaylua ang makasasala aron ma-liberate. Di day sayop ditong ako. Pasaylua ang makasasala aron maluwas. Dumti ang sala aron maimpas. Bitaw, kay kana man yung sala, labi na ng garbo, kasuko, kahakog, kamalawayon, kanang 7 capital sins, di ba? Paligas, pride, anger, lust, envy, gluttony, kaon yung mailan man na nimong mga kusog ay mukaon kay managko managmaayo, no? Nagko. Gluttony, avarice, kahakog, og sloth, katapulan. Dili katapulan nga way gibuhat, kung dili katapulan kay mubuhat lang kung dunay makuha. Para aning mga eleksyon ba, butar ta, gisa may dakog hatag diya. Mo na sila yung mga tapulan. Ay, butar, oy, sakripisyo butar, nga way dawat-dawat. Pagkugi para sa nasod. Pagkugi para sa imong silingan. Ug maunay makahatag natog kaayuhan. So, magampo ta, na niining umaabot na tong eleksyon, dili unta musamot og kahugno ang Pilipinas. Magampo ta og maningkamo ta sa pagpaniid og maayo. Dili ta maghuwat lang nga diktaran ta, kung dili maniid ta. Kinsa niining mga 40,000 kapin nga mga kandidato gikas pagka senador hangtod pagka singan ana diha konsehal, kinsa nila ang tinuod gyud nga maayo og maluluyon para natong mga Filipinos, dili lang sa ilang partido, dili lang sa ilang mga supporters. Nindog ta. Mga igsoon, ang sugilanon sa mausikong anak naghatag kanatog kalauman sa kaayo sa Ginoo. Malaumon kitang muingon, amahan kabiga kami. Amahan, kabiga kami. Nga giniyahan sa Santo Papa, si Papa Francisco, ug sa mga kaobispuhan, ang atong mga kaparian sa kanunay, mahinangpong mudawat kanila nga nagbasol, ug buot makighiuli sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami. Nga sama sa amahan sa mausikong anak, magmanggihatagon kitang mapasaylo kanila, nga nakapahiubos kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami. Nga ang mga sakop sa pamilya nga nahimulag sa usag-usa, magpinasayloay, sa ingon magkauli ang ilang maayong kabubuton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami. Nga ang mga makasasala, tandugon sa paghinulsol, ug mangitag kapasayloan, diha sa sakramento sa pagkumpisal, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami. Nga ang mga nangamatay, makadangat na sa ilang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan kabiga kami. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. If there's one more gift I'd ask of you, Lord, it would be peace here on earth, as gentle as your children's laughter all around, all around. Your people have grown weary from living in confusion. When will we realize that neither heaven is at peace? When we live not in peace. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento, moabot unta kanamo ang bunga sa among katubsanan nga magpahilayo unta kanamo sa mga pagpasagad nga tawhanon ug magdani kanamo nganha sa mga gasa nga espirituhanon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga
kasalanan mo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay inuman ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita.
O Ginoo, kining among pagkalawat sa imong sakramento, mutuhop unta sa kinahiladman sa among mga kasing-kasing ug magdala kanamo sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kahiusa, divine unity. Mahitabo ra ning divine unity basta maayo gid ta kanunay og maluluyon. Salamat sa tanan ngaming offer karon, formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga mao ang grupo sa Maisog, Cebu. Ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat kayo. Maisog ni sila nga mo patunhay sa kaayo o kaluoy. Duda sa kus mga naong anito. Si kusog sa ni kayo manglibak. So, anak yun. Yun lang kitag kaisog aron pagpatunhay sa kaayo o kaluoy sa Ginoo. Salamat sad sa nagsigig pamalit na tog slots. Nya naapatay daghang nga mga slots nga available. Ang atong SBF dag kaning para sa atong kumbento naapay 6,529 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Unya ang ato sad nga GHDP or God's Healing and Deliverance Powers para ni sa atong Holy Week celebration o sa Fiesta celebration naapay 59,180 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya ang ato sad nga katong haligi para ni Mama Mary, it's PMM para sa itabang nato ni Father Arnel Ponce naapay 4,080 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang nagsigig pamalit na tog slots. Salamat kayo. Osbonako ang pagpahibalo nga ang Couples for Christ doon na sila Christian Life Program nga pagahimoon din sa atong parokya diha sa FLA magsugod ni Abril 5 alas 8 sa gabi. Unya ang mga couples nga gustong ma-enrich ang inyong kinabuhi isip magtiayon apil mo ani kung wa mo maka-apil. Gipanawagan kini nila ni Brother Melvin o Sister Jean Monteliano. Niya, padayon mo o apil sa ato dinhing Via Cruces kada Biyernes human sa alas 6 nga misa o sa atong prosesyon ni San Vicente Ferrer human sa alas 6 nga misa sa Huwebes. Kada Huwebes kina atong prosesyon. Yang atong special intention karon alang sa kalinaw kahusay sa atong nasod o ang kalampusan nining atong umaabot nga midterm elections nga mogawas gid unta ang kamatuoran o kaangayan ang tinuod nga gipili sa katawhan. Nya ang atong confirmation para sa mga 12 years old pataas karong Abril 26 ang atong mass wedding para sa mga nagpuyo-puyo o mga civilly married karong May 1. So pa-register na mo sa atong kumbento. Ang deadline sa mass wedding registration March 30, ang deadline sa confirmation April 10. Nya padayon mo support aning atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Jotay raman ganing atong subscriber. Kuan ra ni siya 239,000 na ni atong subscriber niya. Ang inyong pagsigig view, like, share niini o pag-subscribe makahatag og dugang pag-enrich sa atong kinabuhi kabahin sa atong pamalandong sa ebanghelyo o niya makahatag sa gamayng income sa atong parokya kay ato man gi-monetize aron ato sang gamiton para sa atong charitable expenses. Manindog tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo Sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan
ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal mo nga panalangin amo na karon nahiusa kining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mo rawas ug dugo. Puna kami o Ginoo sa kadait ug gugma mo, ang tanan karon nimo nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa kaluwasan.